Oras alas 5:04. Aron makahupay sa inyong problema o makawagtang sa inyong kalay, paminawa niyo kining tulamanon. Saksak sinagol ni Mr. J. Matag adlong Domingo, alas 5 sabon hangtod sa alas 6 sa gabi. Ito ba, nag-iba baga sa lahi ko. Patay, makapatay kong tusi na kapaganaw. Oh, Jesus, Maria. Ano mo sila ito pamatay? Ang akong ibabatay, Patay. Katong mutuog, Ginoo. May akong ibabatay. Kaya di ko mutuog, Ginoo. Ikaw, Patay. Mutuog ka, Ginoo. Mutuog ka ba, Ginoo? Ikaw mutuog. Sinagol ni Mr. J. Sogo sa mayong pabatasan, good afternoon kanako kaninyo kanatong tanan. Kumusta mo nining adlaw karong Domingo? Nobyembre na, Nobyembre 4 na 2018. Kumusta? Excuse me. Bagong ligo ang pakiramdam. Branaut to sa Lapu-Lapu City, pila ka oras, Fredes? Branaut dito, hinyo, walay branaut? Amo branaut dito sa Dika? Sa Asoy, buntag hanto nag-alas 3 mantalit to ni Siga. May pahimang no yung taga-Miko wala ba'y agas, way kurintis mo, way agas tubig. Abot na ito dari sa station, Yan, dari pala, karoon pa takaligo. Kamusta ang inyong adlaw Domingo? Kamusta ang inyong paghandom? Pag-obserbar sa All Saints Day, All Souls Day. Atong Biyernes, Hoybes Biyernes. November 1, November 2. Okay ba mo sa orat? Orat ba mo sa okay? Inyo bagihanda mga inyong mga minahal sa kinabuhi nga nitiliwan na sa laing kalibutan. Ato aros kirans itong labaw magagahom sa tanan. Uning panahon nga ato handumon. Ato mga iminahal sa kinabuhi na ito nga nitiliwan na sa laing kalibutan. Pero ato silang iampo. Ato silang iampo sa labang magagahom nga mapasalo sila mga sala. O niya nasa sa kiniran sa itong labaw nga magagahom sa tanan. So, peaceful, no? Irali peaceful, ay mga dagkong mga pangitabo. Ini sa Sugbo mga kasama sa pag-observar nato sa kalag-kalag. November 1 ug November 2. Kung sa mga inaod ko na mos kapiskay, kamaya, kamalipayon, gara mga orasa. Samta nagpaminamos tanang mga tulumanon, mga drama din inyong kinaham nga radio station. Ang numero 1 sa inyong kasing-kasing, walaing kundi ang DYHP RMN Cebu. 612 kHz sa daya sa mga radio. O boss ka po niyong alagas kaginan ang probinsyano? Probinsyano naman ay. Ako si Radioman Josephos J. Okeanos, Mr. J. Paguban-oban niyo hangtod tas kamatayon. Anto tagalas na isoy. Kamatayon, bago ba kayo nagsa-observar tayo kapag sulog sa paghanos ng mga milaskriboy nga namatay. Hangtod tas kamatayon. Amin, hangtod sa kamatayon. Amin. Alang sa inyo nga mga text na. Alang sa inyo mga text messages, greetings, public service announcement, uguban pa. Pwede mo maka-text sa mga text na line 0915-668-0955. I repeat again and again. 0915-668-0955. Madatong text line, pwede mo maka-text niya ato mabasa matagkaroon lugon niya. O Facebook Live to, pero si kasamang fast gyapon. May nagmuntaran pero mayon ba ito makita ba taroran ito? Limar ko tanaw sa mga gwapo Apito na sa lararan, di gamay, di unom. Ako na ron ni Fatsi, kuwan siya ni. Ato ni ako ron i-share sa akong Facebook, ron makita akong kagwapo. Bagong ligo pagkarandam mo. Sus, maling gwapo matagsaon sa bagong ligo. Murag bago na mata, bago ba yung nulbot spancho?
Puti man dahil tabag kong ligo ta. Sa, gitanan akong Facebook Live na mo, oh. Puti akong raong, murag ko gihulbot sa padyang ano. Awa nga ito magka-probinsya nga nito. Sunod, di ko maligo. Maligo kong buntag. Kanya, kahapon, murag, kung nakatong naong ba, nang dili kay fresh, murag lubok. Pero anyway, magdugan-dugan ta, magkuyog-tuyog ta, ha? Unya, alas 6 ta, magkumana! Malawin mo na ako, ha? Oban sa mga drama at ang pagporsyon din sa atong tulumanon. Sak, sinagol! Mr. J. Napagaran ako si Fred Sibilita, kaming dua karon ang inyong ikauban hangtod alas 6 din sa atong tulumanon. Sak, sinagol ni Mr. Provinciano naman, Mr. J. Una dahil binamano dahil nga text messages, text message, hello, wafo. Wafo man na yun. Ay, nindot ba sa ningon nani, ha? Pero merong text niya, hello, wafo. Matag, giinong gigwafo, ay wafo. Ora man nag-insik niya siya nga wafo, ha? Ako na, lugi ako, ha? Lugi ako ni Goso, ano yung wafo? May nang giinong nga, hello, gwafo. Gwapo, ay wafo. Kaya mo nag-insik man na, ako, ha? Iyon, tawag ako, baga anak ito. Habang na ako mamatay. Singla. Isan! Tawag ako mga anak. Habis ako mamatay. Naano tanan? Chunglo, naano tanan? Ano mo tanan dire? Wala banda ato tindahan. Logi ato negosyo. Tawag iyang anak niya, macho na siya, naabot yata na anak ko, suko na ko siya. Hali man kamo tanan, dire. Tawag ka lang, ulos lang kamo ari, dire. Waban tayo atong dindahan, logi ato negosyo. Maling na hala, negosyo pa mo. Tihik pa mo. Alas 5, Jess na mga kasama din sa Tabaragobas. Tulungan na itong i-check ako mga batos. Si Bang, how are you? Sili! Amigo na kong kukak. Amigong Ags! Agaro ba hindi ba na ako amigong agtag kay sige nagkapindi sa shoulders masyaw? Whitey Blake! Whitey! Manin akong duwag ka mga hero kay silag kit-kit sa mga dagkong bukog dito sa 5-star hotel. Akong amigo na akong agta sila kapindi, nagbahag na nini, iyang tostos, giprinda. Amiga na akong kokak, malipayo na siya kay matag gabi, magbunok ang uwan. Ay, nako. Good afternoon, Idol Guapo, bugrit ko sa Dihos family, Nasi family, o sa tanan ng naminaw si Crispin ni from Negros Oriental. Hello Guapo, si Ongkoy ni taga Aluginsa, Great Langcosta ng Gino family. Guapo di ay sipiat ko na. Anag, yun na Ongkoy, kagid Ongkoy, oy. Mura magkag-igsuo ni Jungkoy. Mura kag si Ongkoy. Ay mo, pantulog nga pangan is posible iyok ngo. Ang imong tinod pangan yok ngo, pero bali ang yok ngo Ongkoy. Okay. Ongkoy Gino din siya si Ongkoy Gino. Wa man si Angkay Gina dia. Samtang nilita mo palayas pagbasa sa mga text messages sa to sa tabang dengan atong drama portion din sa atong tulamanon sa sinagol ni Mr. J. Ang saksak sinagol ni Mr. J. Productions sa to. Buhaton yung laing subilanon nga puno sa pagtulunan. Ikaw bukto babae sa koming naman. Di ko magkuhangtod sa kong kamatayon. Sakit ka na ako, Jess.
Si Daddy na kong babagsak ng relasyon, please. Dili. Magkinig ka silang, Miriam. Ikaw mong tumabayos na kong kinabuhin. Hoy, lalaki! Mangas ka ba na sa bugak? Layas! Ang akong kasilag og... Pagdumusong bali mo, basang tuloy kayo na! Sakit ka na ako, Dolgaton. Salamat na mo ni Miriam magyugmami sa ususa. Gugmag rin kini ka silang! Mga pagantos, mga kasakit, apan sa kagitagaan o gasa sa katasan. Gigan sa nahunang kriminasyon ni Fred Monte, Gugma o Kasilang. Og din sila nga sa itong sugilangan nga guluhan, Gugma o Kasilang. Malipay ng lutawag nga si James, yung inadagyang inahan sa ospital. Samtang si Antoy wa mahimutang, yagidan ni James ang inahan nga to sa siyudad. Samtang si Gaton, dool na sa long sekretaryo iya pakitaon si Imelda. Mga kasama, aniya ang laing nga sa itong sugilanon nga guluhan. Gugma o Kasilang. Magampo lang ko nga, malampuso lang akong apos papatamba sa agdahan. Pero gimingaw naman ko, duwa pa kaadlaw na wag tanggal nga akong anak si Imelda. Sa ribugto na akong anak. Mangita kong paagi nga moapas ko. Diba siya may tabo dito sa akong anak kong sa akong apo. Basi mo balik sa drong aton dari sa lungsos katuratoy. O niya makitaan ko, dako ng gumot. Yun na pa. Mula ko kakimita kong paagi nga moapas ko sila. Magdali ko. Nakatuog na si Mama Imelda. Kaluy sa kuinahan. Kaluy di Mama Imelda. Nasantap sa kulaw na. Sa gabay pa ko. Kaluy magilaka kuinahan. Kaluy mo luha. Kaluy mo muha ka sa mga luha sa kasakit. Ugma. Kitawgan ko na si Dr. Enzo. Usan niya ka espesyal doktor. Amigo na ako ni siya. Kinahanglan nga, matambalan kining akong inahan. Nakatuog na si Mama Imelda. Yun na pa. Tawagon ako si Dr. Enzo tingali. Si Dr. Fats Anthony Enzo. Usan niya ka espesyal doktor. Mabaka kaya pa niya number. Ako biyan ka din si Mama Imelda. Magtali ko. Hapit na may mabot sa long sekretarata eh. Dako ang akong magtuo. Nga buhay pa si Imelda. O gagiyang amahan niya si Antoy. Posible ni Tako. Uwa magpakita na ako ang marang inaka. Mag-uusal lang ka oras kapin may mabot na sa sekretarata eh. Dili ko maka-agwanta. Kung gibasulan ako ang tanan. Nga ako gibiyaan si Imelda. Ug sayod ko. Sayod ko nga nagsabak siya na kayo na. Diyang ako sa gibiyaan. Nadako sa akong kahuyang. Nadako sa akong magidikanan nga way gusto ni Imelda. Walang dilit ko may mutang. Ang akong konsensya. Pagitaon ako si Imelda ang akong anak. Magkakita ka si Lugaton o si Antoy. May bawan ka ni Donagaton kung gisang iyang anak. Mga kasama, ayaw say pa ang laing alib sa itong sugilanon nga naguluhan. Gugma o Kasilang. Ikan sa malat o gabos sa direksyon ni Fred Monte. Alas 5:18
18 na mabal ka to tulungan mga kasama human lamang sa laing hutong sa mga bulawanong pahinunom. Alas 5:22 na sa kapuno din sa Bargobas, Tulabanon. Sak sinagot. Mr. J. Mr. J. May nabalik ka sa tugatula mo mga kasama, no? Sa itong Facebook Live, doon na ba'y kuan din, nag-comment sa wagani, nagtanaw sa magwapo ron. Sabi niya, RC. Oh, way pipsi-pipsi diha. RC. From UA. Okay, thank you. Sofia Cana, ni Pakpak, si Arnel Campaner, ni Katawan, ang lugwa yung mga luha, sing kinatawan na. Sabi lain dire, RC Son, Sir GQ, sa tawag ko sa nagpasakit sa akong kasing-kasing. Sir GQ, salamat, ha? Kung sa man nagpasakit sa kasing-kasing, ay padaan na sa mga iyon, anak. Ay padaan na. Parang pasakit sa kasing-kasing nga. Dagang kasing-kasing nga. Babae ka, laki. Si RC Son. Laki din siya. Oh, shout out ko na siyang nagpasakit sa kasing-kasing. Sus, pastilan. Ay padaan na. Sir RC, oy. Damang ka na nga. Para ka na mga kuanang butanga. Sa Jikyo, balik na nagpasakit. Balik na ni. Vince Paloma. Shout out. Guwapo. Ginny Guso sa Mandawi. Oy, Ginny Guso. Shout ni Vince Paloma. Ni Join sa among news director. Program director na po ay Aida de la Cruz Campos. Join. Gawin sa polisi. Kasamang radyoman Aida sa kumlaong. Sige, kita tayo sa newsroom. Yang yap dada. Yang yap dada. Dada! Yang yap dada. Oh. Ikaw sa kaning Arnel Dada, no? Ayan yang middle name, Yap, iyang apelido, Dada. O, ikaw sa, pariting Arnel Dada ni, Pads Arnel Dada. Natuwa na ron sa mga FM station sa San Carlos City. Ayen kanyete iyan. O, okay siyang gamot. Doon na siya sticker nga gipada sa kuha. Ada ba, ora? Wala lang na nagpakwanda. Kung may sana ito mabasa, ora? Di ba mo, ana? Basahon ako. Matasin nyo, di ba? Ayaw. Gwapo din si Pagkada. Great lang ko sa akong anak nga higda, si Margino. Nag-greet si Ongkoy Gino. Hello, Mr. J. Great lang ko sa akong mother nga nagluto sa among panihapon og akong mangod nga si Michi og Hasil sa si Quincy di ay nagikan sa Dinagat Island. Ang tiyawag nga mo nindot nga Quincy. Dili Quindy, dili Quinby. Ato tabag nagad ang tambag porsyon nato, no, kay pilag ka Domingo, tumiyagi Domingo, rabo ka program, do, 101 to niya, ato ni nga maragad atong suwatampo ron, kay mga pila na ka Domingo, wata makakuha sa itong mga suwatampo, ato natagapag nagad, no, sa itong tambag porsyon, karong orasa. Sugo sa magmatasan, Mr. J. Usa ko sa mga tigpaminuan sa ibong tulumanon, Mr. J. Ora mo sa Jesulik, Ate Arlene. Basta magpas, bagay ni mo soon. Mayong hapon, galing mo, Mr. J. Usa ko sa mga libuan nga tigpaminuan sa imong tulumanon, Mr. J. Bata ba ko, karon may pagkaulitaw na gamay. Pero tungod lagi sa mga problemang ato masugatan, Mr. J. Mangingon ani nga problema, sir, kining parting love life. Ikaw, Mr. J, kung sa imong love life? Nga akong love life is... Doon ako'y love, pero ako'y life. Ako si Brian, Mr. J.
Dilan ako, nganlan, dilan na kipibaw kung asa ko nagpuyo. Tungod, kay, ginirababis ko dyan akong suwat. Budlagaha kung tinawabali dili. 20 size na ang akong panigon, Mr. J. Apan, ulit gyapon ko nga tao, Mr. J. Muna pa nagalig, sincerely, Mr. J. Tinuod din na, Mr. J, nga. Sa kadagani mong uyab, Mr. J, usa ra gyud ang imo, ha. Pero kung doon na kayo usa, questionable pa gyud kay nagduduha sa imong pagkatao, sa imong pagkalalaki. Human may bawaan ang imong modus operandi. Human may bawaan kung usa ka kakalapalakero, Mr. J. Usa ko narabaho ko sa mga company sa Mandawi, Mr. J. Abi ni mo, Mr. J. Sakit alang ka na ako, pero akong gidawat ang tanan, Mr. J. Ambot lang, eh. Anong naingon ko anim, Mr. J? Tulog ka babae ang lambigit sa akong kinabuhi, Mr. J. Sa tulo, Mr. J, usa ang nabilin. Pero nagduwa-duwa sa pagdawat sa akong gugma, Mr. J. Unang babae, nga kunuhay gipiti sa akong kasing-kasing. Dili kay siya gwapa, Mr. J. Apan, buutan siya. Umindot ang iyang lawas, Mr. J. Siya si Glinda. May 2 anyos ang iyang panuigon. Si Glinda, kutob lag 5 kabuwan ang among relasyon. Nagkabuwag kami. Apan may abot og 1 kabuwan, nibalik ang among relasyon, Mr. J. Malipayon unta kay ko niya. Pero doon ay kuwang, Mr. Amot lang ka kung unsay kuwang, Mr. J. Matong si Glinda ang unang babae sa akong kinabuhi, Mr. J. Wa may magkabuwag ni Glinda, Mr. J. Apan sa akong gitrabuhan, doon na lang babae. Gagitanaw ang akong kasing-kasing, Mr. J. Siya si Ana Marie. Si Ana Marie is 24 ang iyang panuigon. Apan, Mr. J, dunay diferensya, Mr. J. Dunay gapoy ko ang Mr. J. Ambot lang. Duha na kababae nga lambigit na ako sa kong kinabuhi, Mr. J. Si Glinda, si Ana Marie. Og sa akong boarding house, Mr. J. Doon ako'y boardmate, Mr. J. Siya, abin akong siya na ang babae sa akong kinabuhi, Mr. J. Siya si Miriam. Siya ang pinakamagwangan sa tulos ka babae kay ang iyang edad 25 anyos, Mr. J. Tulo na kababae ang nalambigit sa akong kinabuhi, Mr. J. Ako silang gischedulean, Mr. J. Lunes nga to sa Sabado. Lunes ang unang babae nga si Glinda. Lunes ug Martes. Merkulis og Huwebes si Ana Marie.
Samtang Biyernes na to sa Badog Domingo, si Miriam, Mr. J. Akong naobserbahan ug akong gitanaw ang ilang mga batasan, ang ilang mga linihukan. Wa ko'y kasaway sa tulo, Mr. J. Pero ang the best na ako, mao, si Miriam, Mr. J. Nadagid na ako ang tulo ka babae, Mr. J, sa among relasyon. Apan, mautay ignon, Mr. J, mautay man kasamang flexibilita, nga way aso, nga makungkom, Mr. J. Naibawaan ko. Ay, isa-isa na, Mr. J. Bueno, ato ning balik ko na niya atong tambag porsyon na kay maminaw sa laing hotong sa mga bulawanong pahinom. Standby. 23 minutos sa dili pa magalasay sa sayong kagabion. Balik ta sa atong dalawanon sa atong tambag porsyon, mga kasamatong balikan. Nadagin ako, Mr. J. Ang tulo ka mga relasyon. Kang Glenda, Ana Marie, o Miriam. Apan matulagi sa ban Mr. J, nga way aso nga makumkum. Si Glenda nga bihan nakahilak. Yan nasayon siya nga doon ako'y laing hinigugma o laing babae sa akong kinabuhi. Pinagi sa text message, giiyak kong gibogan. Sakit na ako pero akong gidawat ang tanan. Kaya akong sa Mr. J. Samtang si Ana Marie, nakit-angid ko niya nga nagkuyog ni Miriam. Niadtugis sa akong boarding house o giyak kong gipangutana. Iyak kong gipapili, Mr. J, kung kinsa namo ni Miriam o niya ang akong pilion. Apan, Mr. J, matod pa sa uban, select the best, Mr. J. Nakahilak si Ana Marie na to'y gayon na nidagan o nitubod ang iyang mga luha. Kay si Miriam ang gipili na ako, Mr. J. Mura kong naluoy ni Ana Marie, Mr. J. Puro sige lang. Mo, magiging life, Mr. J. Naabot yun o sa katuig ang among relasyon ni Miriam, Mr. J. Apan, sa akong nakita niya, Mr. J, nahurasag insecure na ako. Maras na naduduhan na ako, Mr. J. Namahimo ko niyang mabana. Tungkol kay kadawat siya og mga info na ako, palikiro, Mr. J. Tuig kape ng among relasyon, Mr. J, itong Miriam. Maulagi na, Mr. J, bausan man dieta. Kaysa ako nga dunggan, Mr. J, doon na daw laing lalaki si Miriam, Mr. J. Apan di ko mutuo, Mr. J. Di ko mutuo nga doon na laing lalaki si Miriam kaysa siya akong gipili o siya untang babae nga akong dalhon sa altar sa kaminyon, Mr. J. Wa ko nito, Mr. J. Apan dugay dakong hunos sa akong kinabuhi nga nabot, Mr. J. Wa na ko dama, Mr. J, nga nisuroy ko sa mga simbahan. Ako rang usan ito'y kayo na. Ug diha, nakita sa akong duha ka mga mata, Mr. J.
nag-holding hands pagayot Mr. Jay. Nakita na ko si Miriam Mr. Jay nga doon na yung lalaki nga naggunit siyang kamot. Nanimba. Mr. Jay! Nitubod lang ako mga luha. Luha sa pagbasol. Luha sa kasakit. Luha sa saman nga akong niagumas. Nasantob sa kunahuna, Mr. J. Nganong siya pa mang gipili na ako, nga amang to si Glinda o si Ana Marie. Siya ay akong pinaka-best, Mr. J. Apan, bahos na ka na ako, Mr. J. Nandun na yung mga babaeng napasakitan ako. Huwag karong higayon ng Mr. J. Ako na ang naigo, Mr. J. Nakita na ako si Miriam, Mr. J. Apan nga nung wa mo kuig na nga Miriam. Mabaka aning insecure ka na ako. Ito nakita mo ginako, Mr. J, ka nag-holding hands sila. Apan si Miriam, wa ko'y bisa ko santiks nga iya kong gibuagan. Iya kong giig nagulula sila ang ligugma. Walang Mr. J, sa angel akong buhaton aning tanan, Mr. J. Ako ba siya ingnon nga nakitaan ko siya nga doon sa ilaing lalaki nga kuyog at kayo na? Or magpaabot na ko siyang desisyon kung iya ba kubuagan? Unsa pa, Mr. J? Apan ang tinuod, Mr. J, na in love na ko niya. Na-develop na ko niya. Ako yung girespetan ako ang iyang pagkababae, Mr. J. O dili. Mr. J, help me! Kung sa akong mga buhato na ni Mr. J. Ako bagay sa ingnan nga, nakita ko siya, or sa pa, Mr. J, ang inyo magtatampo, Brian. Ilang ulit mo na itinatanong sa'kin kung hanggang saan, hanggang kailan magtatagal ang aking pagmamahal, hanggang may himig pa kong naririnig dito sa aking daigdig, hanggang may musika kong tinataglay, kita'y iniibig. Giliw, huwag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling, at nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal. Mga giningawit, nagipangay ni Brian atong sender sa itong tambag porsyon. Alang sa mga comments, mga tambag diha, yung mga advice. Yan yung mga sugyot na itong mabasa sa itong text line 0915-668-0955. Of course, itong Facebook Live, pwede mo maka-comments diha, itong basahon, no? Sa inyo katambang yung Brian. So, nakadungo mo siyang suwatampo nga yan ko siya sa kapalikiro.
Mga babae, doon ka babae niyang napasakitan. Napandihang na in love na siya. O babae na untay yang planong yang dalhon sa altas kaminyon, nakita niya doon ay laing lalaki. Gidawat niyang tanan kay siya, or iyang na, nagduda siya nga gibawsan siya. Nabawsan siyang pagkapalikiro. Karon nito siya na, seryoso na siya, nahigugma sa babae, pero nakita siya mga mata. Nakita gyud mismo niya nga nag-holding nga niyang duha. Duha ka babae, si Ana Maria ug si Glinda ang iyang napasikitan. Karon, siya nasad. Nasamdan ang iyang kasing-kasing. Mr. J. Ora masatag kay sincerely Ate Arlene. Okay, be. Oya, nibuto na akong ubo da og katawag, ubo man dako number 1 ka publikero dahil patukoy J. Ibuto ko niyan sige katawa. Dali be, text na mo dayon sa inyo tambag ko dugo sa mutik say. Hapit ang mo man atong oras, sige po tuwas, karon pa akong mutik karon. Traffic na bisang asa god, traffic Facebook, traffic internet, di sa ni kasamang posibilita na pinhumdom na sa ta. Grabe, maminaw sa tag commercial break kaya ato na yung hawanan o sa pa nato basahan ninyo mga tambag o gakong tambag nga ni Brian. Balik na daw. Mo hinon, di na taklitikan. 8 minutos, hindi pa magalasay sa sayong kagabiyon. Balik na itong tulumanon sa itong tambag porsyon. Atong balikan itong Cinder Garog hapuna si Brian. Sa iyang awit hanggang ni Wincy Cornejo. Doon na mga tambag diri atong gidool Mr. J para mabal-an jud. Sa mabal-an. Nakita na gid. Bito no. Pero ikaw kuno nga imong uyan nakita nimo diha, mudool ka. Sakit man kay na imo ang gipanid-an nga nagunsa sila. Di ba? Nakarma na sa Mr. J kay dili man kabalo magkontinto. Bitaw no. Tulogi ka babae yang uyab. Nga buga niyang duha. Ug karon si Mirian may yang the best ko no. In love na siya. Naigugma na siya, na-develop na siya. Pero doon ay laing lalaki si Mirian. Sakit niya ni Brian. Kuya gidawat ang tanan kay mamas ko na iyang buhat sa una. Pero ang iyang katingadan kay wag kuno sa ingna ni Miriam nga gibuwagan siya unsa bagay man wag kuno. Pero basta doon na pa chance nga duha sila pero select the best gyapon si Miriam. Nagtuo siya nga basi siya pipilion pa ni Miriam mao na. No? Ako pa nimo Brian. Magkita mong Miriam kay umas kay baong nga nakakita ka. Kung gusto ka, nga siya gayud mao imong dadlon sa altar kaminyoon. Magpakitang gilas ka, Brian! Magpakita ka sa imong sincero sa imong relasyon. Yeah. Unsang imong ka sincero sa imong relasyon nga to ni Miriam. Kay si Miriam nasayod na sa imong pagkapalikiro. Pero kana si Miriam mo nalitan ora nimo, murag nakuha na nimo, kung basi ka na nagbago. No. Basi gipanid-an ka, gisubarhan ka ni Miriam nga nagbago na ka. Kung na ba kayo laing babae, kay kung nakabaw na si Miriam niya, na-observe na nimo, posible ka itong lalaking imo nakitaan, gaya kuyog, iyatong buwagan ikong piliyon. Di ba? Challenge na nimo! Gusto ka kajikiway. Sumao na, no? Brian, nagipot itong oras. Magpakita ka sa imong pagkasinsiro sa imong relasyon na ito ka, Brian. No? Wama magkaibaw si Miriam nga nakakita ka ni doon sa lalaki. Huwag kang buwagi Miriam, huwag ka walang Miriam, kana maona. Pero nagduda si Miriam, nakaibaw na sa mga tabi-tabi o info nga palikiro ka. Doon na kay babaeng kumuwaga na, ana. Pero kaibaw tayo si Miriam nga, ikaw siya na lang may kalabis mo na huwag ka buwaga. Kaya nagtuwa si Miriam basi,
nagbag-o na ka, unya, ipakita nimong imong pagkasinsiros yung relasyon. Imong respetaran si Miriam, posible, ni respetaran ni Miriam, yan ang na-feel, no? Iyang natagamtaman ang imong pagkasinsiro nimo or ang imong pagrespetar niya, ano posible wa kang buwaga ni Miriam. So, challenge na nimo. Kung dako kag gugma kang Miriam, dako kag gugma na develop na in love kang Miriam, diha, ipakita nga sincero ka sa inyong relasyon. Posible si Miriam doon na naigugma sa nimo, manawa ka buwagi, waka ko na, no? Mao na nga, kung gusto ka nga imong maasawa si Miriam, ipakita ang tanan nimong pagkalalaki. Respetara siya, igugmaas siya, ipakita niya, ipafeel niya, ipatagamtam niya ang imong gugma. Maura man na. No? Ayaw ang mga kuan-kuan nga makabantay si Miriam, oy, wa man gyapon ni Claro si Brian, o ana. Nakakita na ka doon sa lalaki. Oh. Sumaw na challenge na nimo diha. Higayon na. Turay gid sa paybaw nga doon sa lalaki. Ang imong buhaton is imong ipa-feel niya ang imong timos. Timos nga pagmahal. Timos nga pagigugma. Isip usa ka lalaki, isip may mong usa ka banan yan pohon. Di ba? Maura na hanggang kailan? Hanggang saan? May musika. Sumaw na ang buhata, Brian, no? Ayaw pagbabaw ni Miriam nga nakita ka niya, ang imong buhaton aron dili ka ma-outside Colombo. Mabiyaan ka, mabuwagan ka, nahigugman na raba ka, nilam na ka, pero imo magidawat, sakit man nimo, pero ibaw man ka, mo nimo buhat sa una. So, ang imong buhaton is, magpakita ka, magpa-feel, iparamdam niya ang imong pagigugma. Buhata ang tanan nga makonbinser nimo, main love nimo si Miriam, o ikaw mao'y pilion ni Miriam. Kay sama sa nimo siya, basi, doon na siya ilang uyab si Miriam niya, gitanaw ka niya, na sincero na ka, nagbago na ka, diha na matapos ang tanan. Manang sa drama ni kasamang Fred Subilita, subay sa nagliko-liko nga daan. O kung sa to sa kasamang Fred, lapihan sa kabaybayan. Manang, ayaw na pagliko, subay na sa mayong danig, liko-liko. Ay nagsubay sa haling nagliko-liko nga daan. Subay sa tarong nga daan. Ayaw sunda ka ng drama ni kasamang Flexibilita nga subay sa nagliko-liko nga daan. Aning kong oras makasama sa itong pagkakas na labawan sa Sinago ng Mr. J, ang partner sa Pikas Luwak, samang Fred Sibileta, samang station manager samang radyoman Tony Rufel Fernandez Banyok, samang news director samang radyoman Aida de la Cruz Tampos. Ako niyong alagas ganan, inyong radyoman Josephus J.Q. Ganar Salamat yung pagpaminaw, dalagang Diyos Tatak, RMN.